Sibug-sibug, usa ka miti, ug usa ka dramatikong pagsaysay sa gahom sa tubig sa sibugay. Usa kini kasagrado ug pinaw nga sapa, tinubdan sa kinabuhi, panambal ug panaghiusa sa katawhan. Sa kinahiladman sa kalasangan o kabungturan sa adwera, ang sapa ang nahimong tulay na naghiusa sa duha ka managlahi na kultura. Diin adunay mga nagkalaing-laing tradisyon o pagtuo. Pinaagi sa istorya sa usa ka mahuyang nga raha, usag usa ka babaylan nga nagamit sa milagrosong tubig sa sibugay. Napadayag ang tinuod nga kahulugan sa sakripisyo, pagpasaylo o pinuod na paghigugma. Ang kasuko na pulihan sa kalinaw, ang panagbangi na pulihan sa panaghiusa. Ang duha ka komunidad naghiusa alang pagreserbar sa sapa ug sa malungtarong kalampuan sa katawhang Sibugayno. Ang sibug-sibug dili lamang usa ka sayaw, kundi usa ka panawagan sa kalinaw, sa pagrespeto sa kultura ug sa pagpalalipod sa kinaiyahan. Usa kini kabuhing selebrasyon sa identidad, espiritu ug panaghiusa sa lungsod sa Albuera. Mga kaigsuunan, aniya ang Bundok Zanibayan! Dito sa usa ka dapit nga gilibutan sa dagkong mga kahon o kabunturan, adunay nagdagayday nga sapa nga gitawag og sibugay. Abunda kini sa lain-laing isda nga maong naghatag og panginabuhi sa mga lumulupyo sa sibugay. Ang kining maong tubig sa sapa tin-ang sama sa usa ka kristal, ug kining maong nagsilbing tambal ug naghatag og kusog nga makaayo sa tanang sakit ug naghiusa sa mga tawo ug nagpalayo sa daotang iliman. Ang mga burok na nagpuyo sa tikas bahon sa sapa mahimong maisip ug kusgan ang sultan apan iyang anak nga Raha kay mahuyang ug ang komunidad sa mga Moro na limbas sa pagpangita sa tambal. Sa diha, ang Raha uban sa iyang mga sulugoon nangisda sa sapa. Nakakita siya matahong nga babae nga nakalusog tubig. Nasilaw siya sa iyang kaanyag ni ini hinungdan nga misunod siya sa ilang baryo o gipapauli niya ang iyang mga sulugoon. Og sa wala niya damha, ang babae maukini ang usa ka babaylan nga magtambal sa iyang sakit gamit ang tubig sa sibugay. Niabot ang mga sulugoon sa baryo Moro na wala ilang Raha. Tungod niini, nasuko ang sultan ug nangita siyang anak, hinungdan nga gisulong nila ang kasipit na baryo ug nagtuo nga gidagkog nila ang Raha paylo sa ilang panginabuhi. Sa pag-abot sa mga muro sa baryo, ilang gidakop ang tanang mga lumulupyo sa walay pagduha-duha ug misulay sa pagpatay kanilang tanan. Apan bisan pa ni anak, ang Raha na nalipod sa babaylan sa tibuok niyang kusog, nagsakripisyo sa iyang kagalingon aron maluwas ang babaylan nga nagtambal kaniya. Samtang masaksihan niya ang kaisog sa Raha, ang sultan naulaw sa iyang gibuhat ug nangagyo og pasaylo sa iyang himagyon nga anak. Sa walay pagduha-duha, ang babaylan ni hatag kaniya og tubig gikan sa sibugay aron buhion ang Raha. Tungod niini nakahukom ang sultan usahon ang
duha ka bagyo alang sa kalambuan sa mga sibugan. Kini ang istorya sa tubig sa Sibugay ug duha ka manalahing kultura nga puno sa kalisod, pagpasaylo o paghigugma nga mosangpot sa panikiusa ug kalambuan sa lungsod sa Albuera. Galit na mag-ambahan na sibog-sibog sa ulugan na sa ulugan na sibog-sibog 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 yanong kasaysayan sa Sibugay ang sindanan naman ang sa katawan ang kabugi sa pangitabuhi ang diatiman sa mga manupidon, Sibugay rumunog sa kaligdong, sa kalinaw maampingon, naglantaw sa hayag nga kaugmaon. Busa karudalik na kamo, magiusa sa pagyukbo, Sibugay nung nagmadaugon, sa mga pagsulay sa panahon. Sibug-sibug